May adlaw mga koys, mga et, mga uncle, mga auntie, mga kahigalaan o mga kawanders nato diha. I hope nakatanaw mo sa atong first ever episode sa Chakoy. It's an interview about autism parents o mga parents nga adunay mga autistic na children. Kung wala pa mo katanaw, check out our Facebook page for the full video. And we are also going to upload this to our YouTube channel. So na ako'y mga Tagalog friends, especially colleagues, were asking nga nung walay subtitle. Honestly, it's not easy to put a subtitle kasi manual na nimo siyang ibutang and we're only a two-man team. But apart from giving that as a reason, we're going to try to put a subtitle to it. And the reason why nga ako nag-put up ang Bisaya nga talk show tungod kay ato ning gi-address sa tanang kabisayaan. Several years ago, probably hantod karon, aduna paghihapon tay stigma when it comes to autism. Actually, daghan ang wala nakibaw kung unsay autism. Sa una pa, wala pa ng word nga autism. Dili na to masabtan kung unsay klase nga pamatasan or actions or behavior ang usa ka bata. Tungod sa odd behavior or tungod sa pagkalahi sa ilang behavior o wala na ito nasabtan kung unsay klase ang ilang panglihok o ang ilang pamatasan, ato kaning gilabel og either bugo, buang, hinay, or worse ang uban kadinahan o daghan na kaayong napunta sa mental hospital tungod kay wala na diagnose. Nang hinaot mi sa story nila ni Ma'am MJ o ni Sir June, daghang makamatngon, daghang makahibaw kung unsa gyud ang autism o unsay mga actions or unsa mo'y behavior sa usa ka autistic nga bata. Tan-awa to ninyo nga video and you learn more kung unsa mo'y behavior sa usa ka autistic nga child. Nay common behavior ang mga autistic nga mga bata o aduna say lahi-lahi nga behavior especially as they progress. According sa interview, ang pinaka-concern sa mga parents sa mga autistic nga mga bata as they grow old, especially kato mga non-verbal autistic children, dili maka-express og tarong kung asa ang sakit sa ilang lawas. Mao nay usa sa mga concern sa autism parents. And I happen to talk to a wife as well and a mother kay ang iyahang bana adunay something different sa iyaha. Adunay isa ka incident sa ilang family nga nagpaaghat sa ilaha nga magpa-check up sa usa ka specialist. Na find out after the checking nga adunay autism ang iyahang bana. Ang autism is a condition. It's not a disease. Ang kinahanglan lang nato is nato awareness, atong masabtan ug kung makasabot na ta, kihibaw na ta kung unsaon nato pagdawat ang usa ka sitwasyon sa usa ka tawo nga adunay autism. Kinahanglan na akong Bisayaon kay ako mag-i-address ang atong mga Kabisayan. We hope there is a Chakoy. You can watch the video. Don't forget to like and share, especially sa katong mga pamilya nga adunay autism. And I hope makatabang din nila. Daghang salamat sa pagtan-aw. Ako si Chakoy. Stay cool, stay safe, stay blessed, and peace. Amping mo.